Live gikan sa InTV CCTN News Center. Kini ang balita sa alas 2. Uluhan sa mga balita sa alas 12, CCTO enforcer nga gibangga sa SUV driver gitabangan sa syudad pinagi sa pagpa-ospital hangtod sa paghikay sa kaso. Cebu People's Action Center hingpit ng gitapos isip usa ka programa og buhatan sa Kapitolyo. Mayong odto, ako si Gia Navarro. Kauban sa inyo sa puwersa sa CCTN News Team, kami matod ganinyo sa mga balita sa alas 12. Ug karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, gitabangan ni Cebu City Vice Mayor Tommy Osmeña ang traffic enforcer sa Cebu City Transportation Office nga gibanggaan sa usa ka SUV atubangan sa Kapitolyo. Sumapa ni Osmeña nga motabang ang usa ka pro bono lawyer aron paghikay sa kasong kriminal nga ipasaka batok sa wala pa mailhing nga driver. Giabaga sa dakbayan ang pagpa-ospital ngadto sa enforcer nga si Jovan Verano kinsa napaalim karon sa Tambalanan gumikan sa iyang naangkon nga angol sa lawas. Nakigalayon usab ang Vice Mayor sa Land Transportation Office 7 aron silutan ang driver nga nakabangga ngadto kang Verano. Gikustodiya una sa kapulisan ang driver human miangkon sa mong hitabo niadto Miyerkules sa buntag. Gitahasa ni Mayor Cindy King Chan ang City Engineering Office sa syudad sa Lapu-Lapu nga humanon ang mga proyekto nga gipunduhan ubos sa Special Education Fund. Matod ni Chan nga kinalang mahuman ang mga school infrastructure projects sulod sa gitakda niya nga panahon human masayod sa nimong dagan sa katukuran. Tungod dinhi mo kuha si Mayor Chan og dugang engineers, draftsmen ug estimators. Sila ang musubay sa dagan sa matag proyekto sa dakbayan alang sa paspas niya nga katukuran. Dugang pa ni Chan nga kinalang di mausik ang pondong gitagana ubos sa Special Education Fund alang na sa kaayuhan sa mga magtutungha. Office of Civil Defense 7 uyon sa pagpaygayon og active shooter drill sa mga tunghaan aron mapalig-on ang iyang seguridad. Kini subay sa nitubong pagpamusilsod sa eskwelahan nga nakapaalerto na usab sa kagamhanan. Ang kasayuran nito di PITcom intern Arlene Fajardo. Gituki sa Office of Civil Defense 7 sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang pagpahigayon og active shooter drill sa mga eskwelahan aron mapalig-on ang seguridad batok sa mga human-induced disaster. Gisugyot sa OCD 7 nga gawas sa linog ug sunog, kinahanglan nang i-appeal sa contingency plan sa mga tunghaanan ang mga insidente sa pagpamusil alang sa kaluwasan sa mga estudyante ug magtutudlo. Posot. Gisaysay ni Mamon nga importante nga adunay mga focal person o first responders sa kada establishmento aron daling maaksyonan ang mga kahimtang sa krisis. Tungod kay dili sagad nga hagit sa seguridad ang maong insidente nga naglambigit sa mga estudyante, gipahayag ni Lapu-Lapu City DRRM officer na Jel Banyansya nga nakig-alayon sila sa mga kapulisan sa dakbayan. Tumong niini ang paghimo og mga protokol aron mas mapalig-on ang pagdumala ug pagresponde sa mga komplikadong sitwasyon sa kaluwasan. Gihimo ang lapad nga plano aron saktong matubag ang maong sitwasyon. I encourage also na maminaw po sa atong mga radyo, sa atong TV, tanaw, latest publication sa Pag-asa kay maganda atong ang atong guide para sa atong preparasyon. Kasalig sa OCD 7 nga padayon silang magpahigayon og mga training aron magiyahan ang mga LGU ug eskwelahan sa pag-atubang sa mga human-induced hazards. Arlene Fajardo, PITcom intern, CCTN News. Soban pa mga balita, pag-usab sa Juvenile Justice Law o pag-istrikto sa online access sa mga kabataan sa social media, gipanawagan sa usa ka opisyal. Kini human sa nitubong pagpamusilsod sa tunghan sa Tacloban City kung diin padayon ang investigasyon karon ilabi na sa Senado. Ang kasayuran niya ni Randy Gurion. Gihulagway nga makapabalakan na ang nagkagrabe nga krisis sud sa mga tunghaan o sa digital spaces. Kinihuman sa netabong pagpamusil sa tunghaan sa dakbayan sa Tacloban nga mikalas og tulo ka mga kinabuhi ug miangol og laing 20 ka mga tinun-an. Tungod niini, gipanawagan nga subling lilion ang Juvenile Justice Act
tungod kay kinahanglan nga adunay manubag sa nagsakakaron nga mga kaso sa mga bugat nga krimen. Nung nangyari po yung attack nung Lunes, agad-agad ko pong naisip ang aking mga anak at kung ano ang gagawin ko kung sila ang nasa ganong sitwasyon. Utang po natin sa mga kabataan ang mga ligtas na campus at eskwelahan. Maghahain po tayo ng panukala para suriin at amyendahan ang Juvenile Justice Act. Ang bibigyang diin po natin ang mga karumal-dumal na krimen gaya ng pagpatay at panggagahasa. On late July, dyan mapag-uusapan ano ba yung mga pwedeng gawin para palakasin, amendahin, or pagbutihin itong juvenile justice law. Gawas ni ini, gisuportahan usab ang sugyot balaod noon nga naglimit sa mga minor de edad sa social media access, ilabi na sa mga wala pa makaabot og 15 anyos. Katuyuan ni ini, maor mapugnan ang impluwensya sa algorithm nga posibleng magtukmod sa mga bata ngadto sa online radicalization. Kailangan talaga mabantayan natin yung mga bata. Kailangan may relationship ka sa mga anak mo para mapag-usapan nyo yung mga bagay-bagay and ma-alert mo rin if there's a potential danger. Hindi lang siya anong gagawin mo kapag may shooter na drill eh. Kailangan yung nadidrill rin sa atin sa mga magulang. Ipahinumduman usab ang mga ginikanan nga ang kaluwasan sa mga bata wa nagtapo sa Kongreso kundili nagsugod usab sud sa panimay ug sa pagbantay sa komunidad. Samtang nangandam usab ang Senate Committee on Basic Education sa paghiskop ug pagpalapad sa Schools Safety Act, gipanawagan nga angayan unahon ang kaluwasan diha sa tungaan ug ang proteksyon sa mga musunod pa nga mga henerasyon. Randy Gurion, CCTN News. Cebu People's Action Center pormal nang gitapos isip usa ka programa og buhatan sa Kapitolyo. Usa ka tuig na ang nakalabay sukad nga milingkod sa katungdanan si Gobernador Pamela Baricuatro. Adunay dugang kasayuran si RV Veloso. Pormal nga gipahibaw sa kagamhanan sa probinsya sa Subo nga giwagtang na niini ang buhatan sa Cebu People's Action Center kon SIPAC. Kay numduman nga namugna kini gumikan sa usa ka Executive Order number 83 sa Series of 2025 nga gibutang direkta ubos sa opisina sa gobernador o gihimo alang sa centralized ni komunikasyon, mas duol nga pagdumala sa mga reklamo ug mekanismo sa feedback sa probinsya. Lakip na ang papel ni ini isip 888 Citizens Complaint Center sa probinsya. Una nang nangatarungan ang Hunta Probinsyal nga kung walay ordinansa nga formal nga nagduma sa umaong opisina. Ang SIPAC dili legal nga makagahin og stand-alone nga budget para niini. Ang SIPAC naglungtad isip usa ka programa ubos sa PIO, dili isip usa ka opisina nga adunay kaugalingong kawani, mandato o istruktura sa organisasyon. Kay numduman nga nadesisyonan sab kini sa Hunta Probinsyal nga tangtangon ang budget sa mga opisina alang sa 2026 ug ibalhin ang 14 milyones ka pesos nga pondo sa orihinal niining gigikanan sa buhatan sa gobernador. Ang SIPAC nahimo kining dangpanan sa kadaghanan, ilabi na sa panginahanglan sa medikal ug buryal nga nanginahanglan usab og tabang lakip na usab ang mga sumbong nga gihatagan og pagtagad ubos sa mga nagduma niini sa probinsya. Bisan pa man niini gipadangat tinuon sa buhatan ang ilang pagpasalamat sa tanang misalig ug misuporta sa maong programa. Subay niini alang usab sa mga nagkinahanglan og tabang mahimo nang moderekta sa Provincial Social Welfare Office kun PSWDO. RV Veloso, CCTN News. Gipabos na sa deputation training gikan sa Land Transportation Office 7 ang 76 ka mga sakop sa otoridad sa Tagbilaran City dito kana sa lalawigan sa Bohol aron i-deploy sa kadalanan. Gilangkuban kini sa mga sakop sa kapulisan, traffic personnel sa syudad ug ubang kawani sa LTO nga sila ang gitahasan sa pagbadlong ngadto sa mga driver nga nagmalapason sa mga lagda sa trapiko. Isip pag LTO deputized personnel, mangunay sila sa pagsita o pagluwat og citation ticket ngadto sa mga driver nga palahubog ingon man tiggamitan og ginadiling drugas. Giabagan sa ahensya ang mga deputized personnel sa basic first aid training aron matabangan usab ang mga motoristang nakasugat og disgrasya sa dalan. Gawas nga gipasabot sila sa mga maynungdanong balaod trapiko. Kitudloan usab sa LTO 7 ang mga naisgutang otoridad sa Tagbilaran City on sound paggamit sa alcohol breath analyzer test.
Ug magkato naglangkob sa tumapalita sa alas 12 sangat sa tanang kaubanan sa CCTN News and Current Affairs. Ilabi na sa atong news manager si Dennis Tabar, ako si Gian Navarro. At ang iyang atong Sari 47 karon kanang alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi. Musunod sa dimadugay ang Santos nga misa nga manukad live sa CCTN Chapel. Daghang salamat, daygo ng Dios.